ang gabun morning gibunyagan guys. Morning mga ninang guys. Mga gwapa kay ninang guys oh. Pay, gwapa kayo. Oh, mga gwapa kay akong mga tuan lang. Tara, kauban na mo guys, kauban. Ano patay? Last sila lili. Okay, are ready? Taruh miskis ya. Cute ya, Mi. Gwapa guys, kuan ay Chrisley ay. Na mo ni ang simbahan sa Konsolasyon guys. Sa Narciso. Wala ganiha, daghang ang tao ganiha. Puno ang simbahan, puno kayo. Kada mauli na kay humana ang bunyag. Oh. Humana ang bunyag guys. Dali ni dito. Mani among kauban guys Mani sila guys. Nakasakyanan. Pinabla ko sakyanan. Lami sakyanan. Kasi nagusa mo. Sakyanan. Motor. Lang easy. Muna ang papa sa akong ikugos guys o ang mama si Chrisley og si asa naman ta? Asa ta? Hi geng! Gapo kay ka kinanambuk ko. Dili ka. Picture sabi. Ay. Picture ni biting na. Hello guys, sarami diri ay. Vlogger, mom, I'm mommy eating. Umana ang bunya guys, nanguli nami guys. Vlogger. Darang ka. Ano yung mga ma? Tarong. Mari namin ni May. Mads, ha? Na akong bala dito eh. Buwag. Dili man. Sakay ka pa para ko. Mo niya mo kauban, manguli nami kay. Sakay ra og motor. Sabay na lang wang. Wang! Sabay na Sakay na lang kasi papa. Wang! Sakay ko nila iging. Sakay ko nila iging. Wang! Bata. Oh.